Kilo tagpaon guys. Sa pagkakaroon guys, among paon mangsi. Kagabi ang paon kanang naniw. Pagkakaroon mangsi. Kaya mo daghamang mangsi ron guys. Labas pa pud kaadyo. Kinahanglan jud pud ni imong himbisan, hinluan. Dayon asinon. Kay aron og magmaot ang tempo og di mataktak, dili mabaho. Manay purpose guys og amo sa ning asinon. Kay kung di na mo asinon, labi nagnaibba daotang panahon, mabaho in taon. May man ang asinon gabi sa pag-usang semana guys, dili ka ugsud sa laod. Adi siya mabaho, hinuon mo gangking radestaga. Murag lain ang panahon guys. Mupuhunan ramamig usang kilo. Kagatos ang kilo guys. Puhunan po na mo gasolina. 100 gihapon. So 200 among puhunan guys, gasolina og paon. Diyan. Oh. Kaluyan may magakuha og 2 kilo. Tulo. Aganina agtuwas 2 city o 2 4. Barakuda 1-4. Usahay po guys. Bawi-bawi ra jud puhunan. Ginana man na naawa. Sa palangre kung managat ka, o di ka kabaligya makasuwa jud ka. Mo na nga sa palangre guys, basta kugihan lamang ka di jud ka maalkamsi. Basta gagmay pero dagko. Kanay paonig panagko tinagsa. So kaning 1 kilo og dagko, kinahanglan jud kag 2 ka kilo nga mangsi. So 200 imong puhunan. Nga ato man sa laod, di dak mo taas pa imong gasolina, so dagko jud puhunan ni mamsa guys. Muna nga dili ka isimister kayo hilig anang pangmamsa. Kay dagko kay puhunan. So guys, maura po to ato ning tanan og mapuhon maloyong Ginoo, kaloy-an ta. Aw no. Hala. Ito pa rin ko tagbo sa imong kinugos la. Ikaw ng isa, blue. Si Alvin ng blue. Kadtong kuan kaning gaunang duha, si Alex ug si Berto. Namawd no? Uwan-uwan. Ang pilipesyo. Jo, lain na lagi color ng pambot ni Papa Jo. Pamo kay ba gikuluran ni Jan nagyelo? Ha? Para nas dako? Wa man siya magpaibaw na ho. Nakurat naman ko kay lain na magkulor.
Di maglabas. Timbangan di. Anong ko mo? Tabo adto. Mano wa isda di ay. Sinaw. Ago, wa de ko ng isda, sinaw. Lex! Maninoy, tagaig. Tagaig, sudanon. Pila jo? Ay, samin-samin. Utso. Sa kadiyot kay kuan. Utso Alvin. Uy, di apa oh. Sorry. Hala. Ay, idong lang rin. Pilit day. Isang kilo. Isang kilo. Pati. Ijanggi. Kuan ka to ba? Isa kuno isa. Ano day? Ono. Alex. Ono. Waon mo. Ari puno nang puno. Isa. Kan pa ihinay. Kana. Wara pa mo usa. Ha? Wara pa. Wa po gamay. O kana. Ay gamay. Ano pa Alex? Ono. Ag si Berto intan wa ka baligian. Naida to. Ha? Ay to ay mo palit? Ha? Ha? To aday nanabo. Anugon tong 2 gramo dayang nitapot sa lubot. Ay, ngano to isda ang dagko ra ba nga tuwas nitapot sa lubot bat ani huot to. Ngun ana guys, kung makadunggo na jud ang mga mananagat, kay daghan man sila manabuay, magdinayugan na sila guys. Ilang dadyungan ng sakayan kay aron mahipahilo na dito sa daplin. Og kinahanglan jud ang mga mananagat ana guys, magbilin jud og ihatag sa liburan sa mudadyom. Human adto guys kanina pod or kani dadyungan na nila guys kay daplin man may og suba di man mahimo og dili gyud na sila ipahilo na sa daplin kay simbakog magbaha wa mi diha dito jud ianod sa laod diretso na China guys. Mao na nga ipahilo na jud ang mga sakayan no.
Si Bert wa kabaligya sa labasiro pero kay to amay na nagbo, iya lamang ihatag sa gawas guys kay luoy pod ni mga manabuay. Kini manabuay guys, o atong balibaran luoy layo ra ba kay tuan ni sa bukid na nabo unya masiro luoy pud kaadyo mo ana nga tagaan jud sila higayon guys nga maka ambit og isda. Ang labasiro namo adlaw-adlaw man eh. Pero kani silang manabuay taga bukid labi na kuan sa mga itilog sa mga masakiton ko no. Mo na nga di gyud na to pakyason guys, luoy pud kaayo. Ganina ba? Nakita ko ganina sa pag picture na ako. Ano na ako naman ang first pag-pag. Dato ang kulang ano, narangan ko kulang kay murag ilang nito ni abot. Nagyusa man ni kulang abot. Pag okay na abot. Nangin unta ka na ho. Ha? Magproblema ta na. Ay, Pag nahiba po ko giusab, wa ko masubok kay ano mo? sa registered good. Sa registered ba sa atong mambo? Ano lagi? Ano mo? Kung anong gudto ka ng kuha ang kulor. Kung anong yelo man na. Hindi ka pa ba ng bako na nangit? Okay? Di magkakapagod. Uy, ginoo ko. Alam sa na kanan no? Okay na. Ha? Okay na. Ang sama na akong ipa-delete dito sa computer. Sakir ko. Di ba ka tanong, problema ana? Ano problema lagi? Na kay pagsubay ana dito sa loud o naay grouping Alberto. Sino man? Gusto mo ba? Dito ba? Kabayad? Yan mo naman. Oo naman. Ba? Ha? Ma? Ha? Kabayad yun. Dito? Pag ukab dito sa kumbinto miyog naa. Kod pakodakan, gikodakan man nato to. Atong gikodakan man nato tong atuang kon sa Nga. Dito? chairman nga kompleto ta sa Hindi, abi ko. Lahat. mauto na pug dagom oh. Mo nang ug na jud dagom siya murag mukaraw jud ning dagat oh. Na di pa man ni habagat. Murag hambon-hambon. Ay uwan. Uy, abtun makami mga tanan. Gapon man tay dagat karon na unsa man yo mauton magdagat. Hello guys. Adlang Sabado guys, mabaloro na ang among baybayon. Kaha tungod kay dunay dagom gihapon guys oh.
Hinuonin tayo magas kapadung naghunas. Pero dagko gihapog dagat. Kung kamo ka ang mahimutan sa kung dapit ani guys, makatug kamo og dapit bye-bye. Tingali og bago pa guys, di gyud mo katug. Kaya ako sa una sa isla, dugay jud ko nakatug. Kay init ang inalisngaw sa dagat guys. Pero pagkakaroon na anad na mi guys, okay na. Naka-adjust na mi. Ginoo ko sa gihapog dagat. Hala, to alagi tanom na hulog. Akong tanom, eh. Nasikha na nasbawod, oy. Nagsikha nasbawod. Nangatumba man ni, oy. Ngano man ni si Ja. Oy, kisay katumba na akong mga buwak, ana, oy. Atong arion guys, kasi mulutaw na nasbawod. Nahug di ay guys, oh, wa na yuta, oh. Nikan ari, oh, nahug. Nahug. Ano pong usa, tikuang pod. Lagi anig era. Hayag na adto guys. Makita na ang market. Merkado naman ana guys, oh. Kana nang giali og kahoy ana. Mo na ni merkado. Nagipuungan guys, og giputol gigabas na tingali na. Duol ra oy, naara gud among baybayan eh. Duol ra kaadyo. So, walang merkado.